I would like to take this opportunity to thank everybody. Salamat sa tanan sa mga ninong, pare Aljon, si Pare Daniela, Ikay, si Aya, salamat tanan sa mga niyatin. Especially sa tanang nag-sponsor sa amin. Apikit yung kayo may pero sa tanang bitaw, oh my God, side ni Jiral, side na po kay inani ka bungang first birthday sa akong baby. Thank you so much. Pangapon sa tanan. So, ang akong message kapag hinaot ni Mali, nakayo sa verse sa sahod, ari makita sa Santiago 1 versikulo 17 nag-ingon, ang tanan maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa kahayag diha sa langit, dili gayud siya mausab o magpakita og landong sa pagkausap. Kaning pagbaton o usap sana, usap ini ka panalangin nagihatag sa Ginoo sa ginikanan. Nga si Mali panalangin nagikan sa Dios nga diha nato makita ang panalangin nga dili gayud masukod kaya ang pagbaton o usa ka pamilya mao ginay pinaka the best nga panalangin sa Ginoo nimo. Kanya hinaot nako nga sa ginikanan kay sila man ang matuto sa ilang anak samtang magkagoni ilang i-guide dili lamang sa mga kalingawan kundi diha sa Kristohanong pagpaagi nga ang bata magdako ug magkinabuhi magpahimulos siyang maglingon dili sa mga kalingawan sa kalibutan kundi diha sa Ginoo magkinabuhi ug magdako siya nga buutan masulundon sa ginikanan. Ngod kay ang Dios dili gayud magpakita landong kanatong tanan, dili magpakita landong sa bata. Kanunay siyang nagabless, nagabantay o nagpanalangin. Kanunay. Happy birthday, Bibi Mali. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka labaw sa tanang bitang. Kabut kumanta na Lord, salamat kay mong yapil nga ninong sa imong bata si Amalia. Happy birthday na I wish you more birthdays to come. Sulpahinan mo? Alam mo, sakit na iba nga lipay kita kay nag-usag kita. Wala lang ni Mali. Ako lagi ipagkita ang tanan. Kaya lang malipay siya. Sinuunugin. Upos ba yan? Di ayaw nga nag-speak. Kaya ko nga malulit sila. Pero isa na ito nga. Pero okay lang eh. Na may usa. May usa niya. Pero ako madahon. Hindi kay karon lang adlaw ang birthday. Naon apay laing katuigan. Bali, kayo. So, Bali, happy birthday, baby. Pinatudla na mag-abot-abot po sa kita din sa gabi na sa mga bisita karon. kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Oh, kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita